Wow, kalami, Prince, no? Laaya ani oy. Lami ang taron usak-usak og kindi ba. Ganahan man kung mag ugom-ugom og kindi. Asa ra man kato kung mga apo. Papalit nta kog kindi ato. Waton ko lang itong muuli kay muli ito magpapalit kog kindi. Uy, ana kung ako. Ako meron sa buon og kindi. Alam mo kay kuan og kindi sa usap. Sa mo gikan lang. Namalit. Malit mo? Og kaon? Ayaw ka magpapalit po po ninyo ron. Tungod din si Lulu ba? Magpuan ba? Kaya ayaw hatagi si Lulu ba? Kaya hindi na mahatag. Layo pa dyan kayo tagikulitan ba? Atong bahay lang. Wow, kalami, Prince, no? Malit din akong mga apo di ay. Mangayo ko. Ngayo ko anak nila. Hawa dalo, dili man tiguang dili pwede. Oh no! Hawa ba? Dami ang tahanan ng mga kaon ay. May pa sila, nagbahin-bahay. Nakuha ko nila punuli. Ay ko, princess. Lapis kaon na ni, kaya di man katagaan. Asa man niliwat ni mga bata, mga dalo man? Oh, no. Ako na ako'y makuan, ako man ni sila tinagaan. Asa ka niliwat? Liwat man siguro sila sa silingan? Liwat man siguro sila sa silingan, kaya ako di man ko dalo nila. Kaya may adyo na yung kindiyan niya. Uy, bahala ka tiguang ka. Ano ay, akong luluti. Taga na to, te. Kaya na. Tantuso sa na to. Kay bugoy mana. Ay, susunod. Kay kuwaon na lulu. Bantay lang ito ng mga apuhan. Malipat gani meron. Buta naman sa ko. Di maghihapon ko nila tagaan. Oh no! Bantay lang ron. Sana to, Prince. No. Hala, kita na nila!